Human sa Caravan of Services alang sa ikaunom nga distrito nga gipahigayon ni adtong Marso 24 didto sa Dakbayan sa Mandaue. Gisubhan og giinagurahan sab ang pipila ka mga road concreting ug infrastructure projects sa lalawigan sa maong distrito. Una niini ang pagsubo sa multi-purpose covered court sa Barangay Labugon, Dakbayan sa Mandaue nga nagkantidad og 3.6 milyones pesos ug ang Barangay Police Outpost sa Barangay Tawason nga nagkantidad og 500,000 ka pesos. Ang maong mga proyekto gipaagi sa Legislative Assistance Fund ni 6th District Board Member Glenn Soco. Oto kong giingnan ang mga board members kanang inyong Legislative Assistance Fund. Aron doon na gyoy mahinumduman sa tao ninyo, anha na ninyo ibutang sa infrastruktura. Inyo kanang pangitaan o mga panginahanglan sa katawhan nga ang katawhan gyoy magamit. O maumi karon ang covered court nga puhon-puhon maangko na sa Barangay Labugon. Ang covered court nga tukuron magsunod gyud sa standard nga disenyo sa probinsya sa Sugbo. Human sa Dakbayan sa Mandaue, giinagurahan sab ang lain-laing proyekto sa lungsod sa Konsolasyon nga nagkantidad og 3.7 milyones ka pesos. Una niini mao ang 1.6 milyones nga pagpasemento sa dalan sa Barangay Nangka ug ang 1.4 milyones pesos nga pagpasemento sa road section sa Barangay Tilhaong. Matod ni Konsolasyon Vice Mayor Teresa Neni Aligado, ang maong pagsemento sa mga dalan dakog ikatabang sa paghatag og kahapsay sa mga motorista sa Konsolasyon, ilabi na kun adunay mga emerhensya. In Konsolasyon, traffic is not a problem because we planned it very well. We cannot open the road, but we have to build more roads. That's the solution of the traffic of Konsolasyon. Dili ta manghila, dili ta manaway kay wa mahimo ang karsada, walay magmilagro kundili doon na tay solusyon. Atong solusyon, Gwen Garcia. Gawa sa kadalanan, giinagurahan sab ang multi-purpose building sa Barangay Lamak nga nagkantidad og 500,000 pesos ug ang pag-ayo sa 80 metros nga drainage sa Barangay Garing. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.